Tanaw ang sistema sa Pilipinas nga nindot kayo. Kita nga mga lumulupyo, pursigido ta nga mobayad og tax. Gani, bisag wala tay negosyo, mopalitag sinina sa mga negosyante, kitay nagbayad og tax. Mugkaon ta sa mga fast food, kitay nagbayad sa tax. Mupalita bisag unsa, kitay nagbayad sa tax. So, dili ta makwintahan sa gobyerno nga wala man kay trabaho, wala man kay negosyo, wala ka nagbayad. Kitang tanan nga mga lumulupyo sa Pilipinas nagbayad ang tax, pero tan-awa ang sistema sa Pilipinas, guys. Di ba ang tax gamiton para pagpa-improve sa Pilipinas, pero tan-awa ang atong panggobyerno nga ang ilang bulsa perting pagkalaluma kining mga tawhana tan-awa na sa bukid. Naghimo sila dalan para makaadto dito sa lungsod. Ang ilahang mga estudyante makaabot sa ilahang eskwelahan kilid sa bukid, naghimo og dalan, tapos ang ubos nagbaha nga suba. Kadelikado kayo. Asa ang hustisya sa Pilipinas? Asa ang hustisya sa Pilipinas? Asa ang kwarta nga gibayad sa mga taong mga Pilipinon aron sa pagpa-improve sa Pilipinas? Asa man?